The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong hapon o adlaw kaninyong tanan nga sunod ning atong Bible study adlaw-adlaw pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry o karong adlaw magapadayon kita sa atong duputan sa pagtuon bahin sa pagtulunan nga giuluhan sa in English, how to practice our Christian faith. Unsaon na ito pagbansay sa atong magtuto. Okay. Dini kita muhunong, by the way, atong gi-presume nga ikaw, andam na, imo nang hinganlan, imo nang sugid ang tanan nimo mga salang nabuhat ning adlaw aron dili kini mahimong babag sa atong buhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na walang kanimo dili pa magtotoo, wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, ang imong parte o bahin mao ang pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16 versikulo 31. Therefore, magampot sa hinom. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Dili kami takos magpahimulos nini apan gumikan sa imong grasya kami magapadayon lamang sa pagsubay niini, pagtuman niini. Ubanin kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagi sa pagtudlo ka na mas balang Espiritu Santo sa imong kamaturan. Hinaot nga kinimahimong dugang panalangin sa among pagkinabuhi, ubos sa imong grasya. Salamat niyo mong Bible study sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Now, padayon kita, diin kita mohonong kagahapon, ingon kita, prinsipyo kini, sa diha nga maluwas kita, luwas gayod kita sa kanunay. Now, diha sa Juan 10:28, ang Dios nagasultis ingon ini, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili nagayod sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Now, ingon sa atong pisikal nga amahan, magpabilin gayod kana siya kanunay nga atong pisikal nga amahan. Okay? Ang malikon, ingon sa atong pisikal nga amahan, magpabilin gayod kana siyang kanunay nga atong pisikal nga amahan. Bisa gisagop lang kita tingali, human kita mahimugso, ugwa gani kita makakita kaha kaniya, ingon usab niya na ang atong espiritual nga amahan. Magpabilin gyud siya nga atong amahan gikan sa higayon sa atong pagkaluwas hangtod na sa eternidad. Bisag unsa pay atong pagabuhaton, bisag ato pang ingnon nga
dili kita luwas. Abi gud nimo, ang atong kaluwasan wa magagad kanato, kini nagagad diha sa atong hingpit nga manluluwas. Daghan ra bagyud kaayong mga Kristiyanon ang nagapasipala sa Dios tungod sa ilang pagdahom nga sila ang hinungdan nga makatangtang kuno sa ilang kaluwasan. Sa in English pagod nga pagasulti, they think they can cause the loss of their salvation. Di ba ka na pagpasipala sa Diyos? Paminaw. Wara ba gyud tay mahimo aron atong maangkon ang kaluwasan? Ingon man usab, wa tay mahimo aron matangtang kini gikan kanato. Nakalimot ka na ba nga ang kaluwasan usa ka grasya nga gasa gikan sa Dios? It's a grace gift from God. Dili ang Dios sa gitawag nila og Indian giver nga iyang bawion kanang iyang hinatag nga mga gasa, dili siya ingon ana. Unsay giingon pulong sa Dios diha sa Efeso 2:8 ug 9. Sagan natong ginabatbat kini. Nagaingon kini, kay pinagis pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Klaro og tinaw, tataw kayo kana, di ba? Dili pinagi sa atong mga binuhatan. Well, nay pilusopong mga tao nga moingon, bek, kung imong hangyoon o pangayoon sa Dios nga magpaluwas ka, luwason ka niya. So kung imo pud siyang hangyoon nga biyaan ka niya, biyaan po ka niya, di ba? Ang imo rang mahimo maong paghangyo ka niya ug biyaan ka niya, di ba? Well, higala. Paminaw maayo niini. Gikasubo ko sa pag-ingon nimo nga sayo ka. Hingpit, kumplito gyud kang pagasayo. 100% kang sayo. Abi nimo ganong sayo ka, higala? Paminaw. Patubagon nato ang Biblia niini. Ang Diyos mismo nagaingon diha sa Hebrehanon 13:5 og dili ko gayud kamo biyaan o tanikdan. Nasabtan ba mo na? Dili gayud kamo, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Pulong ka na sa Diyos. Apan tingali mo ingon na sagkaw. Panalitag mo undang ko sa akong pagtuo. Di na kumutuo. Pananglitan og magduduha ko luwas bagyong ko. Kaha makabuhat ko grabe o ngilad kayong buhat nga makaingon ko sa akong kaugalingon nga di nagyo ko lagmit maluwas ini. Paminaw igala. Sa ako nagiingon nimo, ang atong kaluwasan nagaagad lamang sa Dios. Wala magagad ka nato. Og ang Dios nagasulti og dili ko kamo biyaan o talikdan. Ang dili gyud. Gusto? Never means never. Nasubliyo ko sa pag-iyon. Wa tay sarang mahimo aron matangtang ang atong kaluwasan. Mao kanay eternal security. Ingon kahingpit ang pagkamatinumanon, pagkamatinuoron ug pagkamasaligan sa Dios. Na bisan pag imong ilimod ang pagkaana ay Dios, bisag ilimod ang atong pagkaluwas. Ang 2 Timoteo 2:13 nagkanayon, kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod siyang kaugalingon. Kay paminaw, kay kung ilimod kita sa Dios nga Amahan, kitang mga sakop sa iyang harianong panimalay, iyang pong ilimod si Kristo.
Kung mao ka na, dili ka na niya mahimo. Dili siya makahimo niya na. Nagasabot ka? Diha gyud. Sa higayon nga ibutang kita sa Dios ngadto siyang harianong panimalay pinagis pagtuo kang Hesukristo. Siguro og bugos na gyud og dayo na ang atong pagkabutang pinasikad kana sa iyang pagkamatinumanon. Diya sa Roma 8:14 ngadto 15 kini nagkanayon. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon kaninyo, aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod ni makasangpit na kita sa Dios, pinahagis pag-ingog, Amahan, Amahan ko. Ingon nga mga sakop sa panimalay sa Dios, magakinabuhi kita sa eternidad didto sa langit. Mao kanay saad sa Dios, dili na saad sa tao. Mutuo ka ba niya ng maong saad o dili? Imuha na ka ng pagpili. Naumutuman gyud kanunay ang Dios sa iyang mga saad. Prinsipyo na. Now, ang Dios makiangayon. Iyang gihatagan ang tanan ug matag usa ka kahigayunan nga maluwas. Sa in English, He gives everyone every opportunity to be saved. Ang omnisyente, pagkasayod sa tanan. Omnipresente, pagkaanas tanang dapit. Og omnipotente, pagkalabawng makagagahom nga Dios. Dili gayud masayop bisag kanusa. Dili. He never commits a mistake. Og siya, dili makahimo sa pagkadili makihangayon. He is incapable of being unfair. Ang Roma 9:14 nagasulti. Unsa may kasulti ta karon? May pinalabi ba ang Diyos? Wala. Sa in English, emphatically not. Now, ang matago sa katao nga nahimugso nining kalibutana, gihatagag angay nga kahigayunan, equal opportunity sa pagdawat kang Kristo ingon nga iyang maluluwas, gawas lamang niya itong may kabilinggan sa pangisip, o niya itong nangamatay nga mga bata pa kaayo nga wapay pagsabot sa konseptos kaluwasan. Sanglit makiangayon man ang Diyos, og nagatagad o nagatratar man kanato, pinasigan sa grasya. Kini silang mga klases katawhan automatic nga may langit, inikamatay ni ini nila. Alang kanatong tanan nga ana ay mental nga katakos, mental ability sa pagsabot, bahin o kaluwasan. Ang Diyos kanunay giyong nagapaamgo kanato nga ana ay Diyos aron sa ingon niya na ana kita'y kapilian kung buot ba kitang magpaluwas o dili. Diniho na kita muhunong, ato ipadayon kini ugma. Amahan namong langit nun, salamat. Nining grasya nga mong pahimuslan nga imong gipatinaw kanamo sa tataw nga paagi. Pinaagi sa pagpuno kanamo o pagkontrol kanamo sa balang Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study, pinaagi sa grasya. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.